Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinambuhi nining akong suliran. Tawgal ko niyo sa pangan nga Marmar, 11 anyos. Taguan lang sad ang akong address. Bata pa kayo ko pero aware na ko sa problema sa kumang ginikanan. Ambot ko nun sa ni. Punto legal siguro ni kay nanggabit man ang akong mama. Aron ninyong sabtan, sugdon ko dihang milarga sa gawas ang among papa. Kay usa man ni siya kasiman. Ingon ini ang mga panghitabo. Kimingaw na kong papa. Kanirak yung iyang picture ang akong tanaw-tanahon kung mingawon ko niya. Hala, ini si mama. Ako na ibalik ang picture frame ni papa sa gibutangan ini kay masukor ba na siya kung magmingaw-mingaw ming papa. Mauda ni ang among bay, biboy. Oh, di ba na kayo dako yung bay? May kauban naging lalaki si mama. Marmar, nade ka diha? Naligay kay kuyo nga laing laki ma. Huy, ba ini ay. Laing laki ka karon. Si Uncle Biboy ni ninyo. Oh, ang Uncle Biboy? Si Uncle Ben nga igsuon ni papa? Oo. Maong ayaw mapatakagritok anang laing laki. Oh. Nakalakabi, panlaag mo. Pagpalit mo og kindi sa tindahan. Desin sa'yo. Dawata. Dadangin mong manghod nga si Maymay. Pamalit mo og kindi dos gawas. Ha? Palit man gata kindi, kuya. Ay, sapa. O niya na tamo palit og kindi. Ay, palit na ta kindi. Hilom. Oh. Hala. Sa punga na to kapilang imong dunggan may be. Sus Mariusep, tinawad ka ba, Marmar? Wala kilula. Naikuyog si mama nga laing laki sa amo. Palakaw mi niya kay kipapalit mig kindi. Pero dahil mi mulakaw. Naminaw na mi. Magunsa sila. Hindi naminaw sa day mo. Nilakaw mi dahil si Maymay oy kay laing kipaminawon. Gusto kayong muhangos ang laki. Si mama sa Sus Mariusep, yung mga bata mo. Kaway mga buot sa inyong inahan. Nagdaman sa glakis inyo. Hoy, Marmar. Kung manawagan ni ang inyong amahan, bantag magpataka kag sulti, ha? Ha? Kung unsa imong nahibaw-an, ayaw pagpataka og sulti ngadto sa imong amahan. Kay unsa may dili na ko isulti ni papa di ma. Basta. Kana gisguti si papa nimo nga pirmeng maghanian si Uncle Biboy nimo sa ato, ha? Ha? Ay, salamat. Kay pila nakadlaw nga wa mo ni si Uncle Biboy sa amo. Nya si mama nara sa bahay pirmi. Oh. Nagamit si mama sa cellphone. Mura na siya kitawgan. Asa naman ka? Aluwa naman ka mo, Ari. Na may importante kong isulti nimo. Magsabot ta, uy. Usaon ni nato. Nga mabdus man ko. Hala? Mabdo si mama? Usa ka? Atong ipakuha. Hala? Ipakuha ni mama ang iyang imabdos? Namabdos yun si mama sa iyang kabit. Og ako nibawaan pag yun, nagipakuha na ni mama kay
plano sabi ni mama nga moabroad siya. O ganya, moabroad siya di ka mo. Kamo na di si papa ang mawa na mo. Ida, dagko na mo, uy. Ugwa na sa kupadad sa inyong amahan, sa hustong kwarta. Kaya nag-away, good me. Ikaw ba? Ikaw ba yung nagpatakag tabi ni papa ninyo bahay nako? Nga nasuko man bayo? Wa maway. Ngano di ay. Yabag ng amahan ni mo. Siging kwenta og asa na kuno padong ang iyang kwarta. Sama din ang atong gikaon. Siging paningan na asa na kuno ang baytang halublaks. Ganong amakan kuno gihapon. Kaingon lang si anak, kaya di man siya mo nag-budget sa gamay niyang pinadaa. Mama, abroad ko. Abroad ko ako. Karon dili na ko magsalik sa kwartan papa ninyo. Ma. Ay, pas nilang idahan ninyo, kawag ibuot. Dilahas yung larga. Sa Qatar ko na siya la. Katargod tahon. Adto patos Manila. Tambay patog Manila. Huwat ko na sa iyang schedule sa paglargas kata. Unsa? Nadawag sa papa ninyo na ako ay. Nga nabuwag na giday ko na silang mama nimo. Nagbugi din sila. Ay, di ba naman di ko na sa papa ninyo sa bunahatang mama ninyo? O klaro naman kaayo nga nalaki tong inyong inahan. Tiyaw mo ka na. Siman ang imong amahan. Huwag yan makapasap sa mama ninyo sa iyong bahay. Kigurot din tingin ot-ot siyang laki ang hinaguang papa ninyo. Lola. Marang mas mersa magbuwag sila, Maro, kaya sa mama ninyo. Nisibat dayon nga mauli ay na sa papa ninyo. Unsa? Mauli na si Papa, Lola? Mga anak ko, lingaw na kayo ko ninyo. Wala si Mama po. Ha? Iyan naming ibiyaan. Sige lang mga anak, aniya pa man si Papa. Dili ko kamo pasagdan. Po. Onya, o sa may plano mo karon, Andrew? Ay, mo-file kong annulment sa among kasal ni Mylene. Unsa? Siya man ang annulment pa. Si mama ni ninyo. Nitawag tingalan niya kay ako mag-iingnan nga gusto kong ipa-annul ang among kasal. Kadiyot lang ha. Hello, Mylene. Nag-Mylene na lang gikan ako sa? Asa namang tawagan na ito nga babe? Di nakuha na nga imong babe, oy. Anong tawgon tamang kaana? Unya, unsa may hunahuna mo sa akong plano, ha? Kung ipa-annul yun nimo ang atong kasal, kuhaon ko ang mga bata. Kinalan arin ako ang mga bata. Ipakuha ko na sila sa DSWD. Unsa? Kuhaon mo ang atong mga anak? Ha? Kuhaon ming mama pa? Di may musugot, oy. Anhamin ni mo. Marmar. Tuwa na karon ang among mama sa Qatar. O nanawag siya kang papa kay iya ko naming ipakuha sa DSWD. Kay mo-file naman ko na si papa og annulment. Ang ako mga pangutana mao kini misunod. Unang pangutana, nagbuwag ang among mama o papa ug tuwa ang akong mama karon sa Qatar. Ipakuha ko naming mama sa DSWD kay wa siya nga among mama. Gusto ba si mama? Ikadahang pangutana, kung ipakuha gyud ming mama sa taga DSWD, mapugos ba gid minyag kuha nga gusto man namong ari lamin sa among papa? Pwede na ba mi makapili nga si papa lay among pilion nga kuyugan? Ikatulong pangutana, nag-file og annulment si papa kay nangabit man to si mama. Kung mahuman ang annulment, makuha na ba mi ni mama nga final man ang among desisyon nga ari lang gid mi sa akong papa? Ikaupat og katapusan, maanol na ang kasal nilang papa ug mama. Ug makakita na sab si papa og iyang babae nga gihigugma. Pwede na ba sila makasal pag mahuman na ang annulment? Kay maluoy maming papa. Kay si mama na may iyang kabit. Palihog,
tabami ug tambagi ko. Kini nga ako suliran, Marmar. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako gihapon as usual and as always mga suking tigpaminaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon sa inyong mga pangutana ug problema na may punto legal. Kanang mga problema nato sa ato ang kapikas, kabanay, ato ang mga legal ug mga official records, ato ang higala sa ato ang relasyon, sa ato ang kapikas hinigugma ay willing and able kayo sa Attorney Elaine ana. Of course, ang mga medical na to nga mga pangutana ug mga problema ay mong kabalaka kay naman si Dr. Obra gihapon, no? Now, kinsa tong ganahan nga mopada sa ilahang suwat, andam ug ready and willing gyud kaayo mi nga modawat anang inyong mga suwat ug mga suliran namo ipada sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Padasad nga atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Punto legal, walay address ang gihatag sa ato ang letter sender atong tawgon sa pangalan nga si Marmar. Si Marmar ning padani sa iyahang suwat pinaagi sa kini ang akong suliran official writers page. Kay katong 11 years old pa lang si Marmar, aware na siya na sa nahitabo sa iyang mga ginikanan. Usa ka sima ng iyahang papa. Nya tua sa barko, samtang tua sa barko iyahang papa, agoy nagdalag laing laki iyang mama sa ilaha ug nakasaksi pagyud sila. Stilan nga nagsex ang iyahang mama ug ang laki. Nahibaw ang ilahang amahan sa pagpangabit sa ilahang mama. Maong ni uli kini og ning file og annulment. Daling ni sibat sab ang mama niya og nilarga na pud sa abroad. Karon nga nag-file na og annulment ang ilahang amahan, nanawag ang ilahang mama nga ipakuha kuno sila sa DSWD kay wala diri sa Pilipinas ang ilahang mama apan sila nipili na nga adto sila sa ilahang amahan. Agoy. Murag naman kayo ito sa Qatar, no? Ato ang napaminaw sa drama nga naa sa Qatar ang ilahang mama. Unang pangutana, nagbuwag ang among mama ug papa ug tua na ang among mama, okay, sa Qatar. Ipakuha ko numing mama sa DSWD. Kay wala siya nga among mama. Husto ba si mama? Di gyud sa husto imong mama. Sa sinugdanan pa lang tanan niyang gibuhat sulod sa kaminyuon niya sa imong papa, sayop. Hangtod sa iyang desisyon kung asa mo punta, nga iintrigo na hinuon mo niyag DSWD, imbis na ang inyuhang papa nga mugamog mo alaga ninyo, kay wa man siya, no? Wa man siya nagpakamama, nagpalami, nagpatuyang raman siya sa iyahang gibati ninyo, no? So dili gyud kay naa man ang inyong papa, plus niingon man ka sa imuhang suwat nako nga 11 years old na ka, nipili naman ka sa imuhang papa, therefore dili na gyud na pwede nga mapunta pa ka either sa DSWD or sa imong mama unless grabe gyud or daghan gyud kaayo nga mga concerns or mga problema nga makaingon nga dili maayo nga anha mo sa inyong papa. Pero so far sa ako ang nakita basis imuhang suwat, wa may bati or dili man mo mamiligro or dili mo ma-disadvantage kung naa mo sa inyong papa. Ikaduhang pangutana, kung ipakuha gyud ming mama sa taga DSWD, mapugos ba gyud mi niyag kuha nga gusto man namo nga ari sa among papa? Pwede ba mi makapili nga si papa lay among pilion nga kuyugan? Okay. Now, ang atong basihan ani is on the custody of children under the family code. Tinuod nga ang custody basta minyo gani joint gyud na mama ug papa. Magbuwag gani ang ginikanan kung below 7 years old tungod kay gitagaan og value sa development sa bata ang iyang relationship ngadto sa mama. Below 7 years old ang usual ana adto gyud sa mama, pero in many circumstances kung mo fight ang papa mahimo gihapon na nga joint. Pero kung pananglitan above 7 years old na mo sama ni Marmar no nga nisuwat nato karon, mahimong mupili ang bata. Nganong hatagan man na og chance ang bata. Kay kita, ning pirma ta naamang gud nay treaty na ay convention nga gipirmahan ang mga nasod kanang gitawag natong Convention on the Rights of the Child. Ang ato ang balaod ning recognize nga ang bata, maski bata pa lang, no, na ay katungod
ug angay ning protektaran ug respetaran sa ato ang nasod, sa ato ang gobyerno pinaagi sa ato ang mga balaod ug mga programa. Usa sa katungod sa usa ka bata is to air his or her views, nga paminawon siya kung unsa ang iyahang gusto. Mauna nga ang kanang 7 ato man gunang gi-recognize nga although mingon tagbata pa wala pay buot pero kabaw na man guna mangisip ang usa ka bata nga 7 anyos pataas, kibaw na siya mupili ug hatagan gyud og dakong weight, no? Dakong mas bugat, no? Ug dakong gibugaton ang pagpili sa bata kung asa siya, sa mama ba or sa papa. So therefore, in the case ninyo, Marmar, matagaan gyud ka og dako nga pagdungog, no, ang kanang imuhang gipili nga adto ka sa imong papa ug dili ka mapugos sa DSWD, di pug ka mapugos sa imong mama. Ikatulong pangutana, nag-file og annulment si papa kay nagabit man to si mama. Kung mahuman ang annulment, bakuha ba mi ni mama nga final naman ang among desisyon nga ari rami sa akong papa. Okay. Ang kanang annulment wa nay labot sa kustodiya sa mga bata. Lahi na siya nga aspito sa balaod compared sa annulment. Ang annulment that is just or that only pertains to the marriage, ang relationship sa imuhang papa ngadto sa imuhang mama, ang ilahang kaminyoon. Way labot ang inyong relasyon isip anak sa inyong ginikanan. Okay? So kung maanal man gani sila, ang mahitabo ra ana and the only legal consequence ana is that mahimo silang single. Pero nagpabilin mo nga lehitimo nga anak sa inyong ginikanan with all the rights, no? And naapod sila yung mga obligations, maski pag dili ka pili o dili ninyo piliun inyong mama. And inyong choice gihapon ang hatagan og basihan, hatagan og weight, ug hatagan og dakong consideration sa korte kung maabot na ang panahon nga papiliun mo. Okay? Ikaw pat, ug katapusang pangutana, kung maanal na ang kasal nilang papa ug mama ug makakita na sad si papa ug iyahang babae nga gihigugma, pwede na ba sila makasal? Pag mahuman na ang annulment, kay maluoy man ming papa, kay si mama na may iyahang kabit, naguna-una gani. No, pag gani na anal. Yes, sama sa akong giingon ka ganina, one of the legal effects, one of the major nga legal effects, anang pagpaanal na to, is ang kanang mahimong single. Kaya nga naman, the effect of the annulment is this, nga mawagtanga na og bisa ang kasal. It is as if nga ang kasal wala ni exist. It is as if wa sila naminyo. And therefore, mapapasto ang ilahang marriage contract ug mahimo na silang single. And tungod kay single na ang imuhang mama ug imuhang papa, mahimo na sad silang magminyo ug balik legally. Okay? So mauna ang effects, no, sa ato ang process of annulment. And yes, no, I am glad nga you recognize pod nga tagaan nimo ang imuhang papa og higayon pod nga malipay, no, og balik kung og galing mang makakita siya og lain nga kapikas nga this time around higugmaon siya forever og dili mangita og lain. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod. Nga sugilanon din higapon sa to ang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Man Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Mana so sa ka may adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan ining handumanan so sa kaawit ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ining akong kaagi. Tawagalan ko niyo sa pangan nga Tristan. Apan sa di ko pasugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Set you free. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Magkining usa ka lalaki nga nagtuyo
sa Talamban, Cebu. Ang gatong tatampo, nagdasingan nga, Tristan. Magdali ko guli. Birthday na ni Mama. Magpalit para box cake nga yung gusto na. Hayop ka! Doon na ginoy kay babae, ha? Samaron! Sila si Mama man magpapalo. Sino kinita mo? Magsusi ko. Ang maayo ni mong amahan ay nindot kayong binirthdayan ako. Doon na siya'y babae. Tinuod na ni? Tristan, nak. Paminawa na ko. Kanang. So tinuod yun ay. Mao din kagdugay ka muli din eh. Kaya naglipay-lipay di kaslain samtang si Mama din eh. Nagsigig paabot ni mo kanusa ka muabot. Tristan, ay kung tas is imutingog, ha? Amahan gabot ko ninyo. Oh! Nakasa ko si mong mama. Pero wa ko magkuwang ni mo ug sa imong manghod. Giyatagan na mo sa inyong kinahanglan. Abi na kong tarong kang pagkabana. Wa ka man ayo! Tristan! Uy! Sabay? Ay, kapit ang imong papa? Mao na bay. Mao naglagot ko niya. Lagot kay ko niya bay. Manay nagtagay karon ako kay doon na kay problema ni ay. Mao na bay. Magpunot ako sa kabakit pa bay. Ha? Gusto ko maghupog ron. Oh, sige. Basta kay balo. Wara mo kay kwarta rin eh. Gano gamay na, pero okay ra. Ay, nay. Nay, promo girl we. Kana na natong palitan ron. Makahalin doon sila. Miss! Sir, yes? Uy, la, bay. Kagwap pa, bay. Oh, ha? Unsa nang imong baligya, miss? Liquor, sir. Uy, timing! Doon na ang problema ni nga krumigo, miss. Gusto pa niyang magpunog sa kabakit. Uy, mao ba, sir? Maayo nga ridool gyud ako, sir. Kay kaning gi-promote na ako nga liquor. Mas gi-improve ni nila ang alcohol content. So sigurado kid nga malimtan nimong imong problema ana, sir. Kagwapa to niya. Wait, sir, ha? Pagpahatod og isa ka bucket. Ay, salamat makuli na gid in town ko. Salamat kaayo ninyo, sir. Ay, kay naka-reach na gid ko sa kong kota rang gabi una. So, pwede na gid ko makauli. Miss? Sir? Pwede mo ngayo sa imong number? Tristan de ko. Ikaw? Eunice. Pwede mo ngayo, Eunice? Kay cute man ka. Sige. Tristan, anak. Nabuntagan man lagi kang uli. Diin ka man gikan. Naglingaw-lingaw ma. Nabalaka lang ko. Tungod kay wa man gyud ka magpahibaw gud. Bisag text man lang wa gyud. Badlungan ang anak ni mo, Lourdes. Nagkawa na na'y batasan, da. Za? Ako? Ha! Kinsa ka masway batasan ng duwa, ha? Ma, di ka angay mabalakan ako, ma. Tungod kay batanon ko og normal ra na nga maglaglaag ko. Og muuli ko bisag unsang orasa. Pero kana siya, doon naman na siya pamilya, o di na normal nga permanenteng magpaabot niya ang iyang asawa bisag unsang orasan niya gusto mauli. Nagsobra ka na, ha? Ayaw ko kakita. Tristan, ayaw na pagtubag. Dili ma. Dili ginamit tao. Musugot lang ka? Ngay nga naon ka niya? Human sa imong nahibawaan nga doon na siya ilang babae? Huwag ka maluoy sa imong kaugalingon ma. Inat naman kay minimo. Apil ni siya. Pero mora na iyang ibawas ni mo? Nak, please lang, gusto na. Huwag magkuhang inyong amahan ninyo. Pero ikaw, ma. Natuman man niya iyang katungdanan, isip man na diyan mo. Ayaw singhagi ang imong inahan, Tristan. Wow, concern kay ka. Nga no? Ikaw rin pwede mo singhag niya? Kung naka-imando niya? Tristan. Imo gitong gihagit, ha? Wa ka nang ibatasan! Gusto na!
nahimo man kung way batasan. Kana tungod nimo. Kung wa ka na respeto na mo, mas mayo pagbupahawa ka din eh. Dili ko musugot. Ay, kabala ka. Sugod ka ron. Di na kay ko ninyo makitaan pa din eh. Tristan, asa ka? Kung makagwanta ka sa iyang dagway, ma, ako dili. Tristan! Salamat kay bay. Sinsya ka na sa kwarto sa akong ate, bay ha? Medyo, saan mo pagid kayo? Sa umagod nga, wa magudin niya, makuha ta na niyang gamit. Kung man siya magpakasal. Okay ra bay. Usbo na ko, salamat kay ha, na inyo kong ipapuyo din sa inyo. Oh, uy, blima ba yun? Welcome na kayo kay kas dinis amo. Nagsabot naman siya sa mama ni mo nga, maong ganahan na siya nga, ani na kasbay kayo tingali. Ngali unyag, masubrahan yung inom sa kang was. May nang anhi ka din, higay, ni aman me. Ah, sige bay, yaan sa tagari ha? Oh, sige bay. Salamat ha. Ah, gigi. Ay. Maayo siguro maglikaylo na una ko ni Papa. Kauwi sa amok. Oh, si Mama. Hello, Ma? Nak, Tristan, pauli na in town dinis ato, dong. Maluoy ka na ako, dong. Ma, asagdi lang una ko. Ay, kabalakan ako. Naara ko ilan ni by John, Ma. O, luwas na sa ko din eh. Okay na ko din eh. Sorry gid kaayo na ka na among among away ni Papa nimo. Mawa kay sa... sige na, katog na diha. Aron, makapahuway na ka. Okay ra gyud ko din, Ma. Basta baya ha, panawag lang yun kung unsa may problema. Oo, Ma. Bye. Ay. Oh, uy. Tuot. Itong si Eunice nga nailailan ako sa bar. Ako tawagan, eh. Naghatag mo siyang number na ako. Uy, Tristan! Ikaw man di ni. Kumusta? Di ni mo tubagon kay wala ba akong number diya sa imong cellphone. Ako ra mo, dunay number nimo. Naka-feel magud ko nga ikaw ang nanawag. Mong akong gitubag. Uy, sa ato pa day. Naghuwat gud ka sa akong tawag? Ha? Feelers at kada. Wa, no? Sus ba ya? Atik pagidoy. Hamugiroon sa lagi ka, no? Joke ra mo gud to. Joke lang to ha. Tod, kung di ka busy ba, manglaag yata? Nang-invite ka na ako? Yes po. Okay, sige. Oh? Mutas lang ko when ko available ha, kay naamag ko ko'y trabaho. Oh, sige. Maghuwat lang ko ha, kung when ka available. Thank you, Eunice, ha, nga nakikita agi ka na ako. Way kaso, oy. Lingaw nga di ka ikakuyog. Thank you po sa libre, ha. Uy, ay so pag-thank you, ha, kay wala niya isulod, ana. Yay, Kanada. Parang mahigam, taana. Nako? Sa libre, oy. Aw, ikaw gire. Tuod di ay, wakay planong mundang anang imong sideline as promo girl? Ilang kalain sa kong pungutana, ha? Concern lang ko bagay. Abi ni uno, guwapa ka ikaw niya. Mura magadog dili disente mong tanawon. Ansa? Ako niingon nga, ikaw. Ang buot ako ipasabot ba tungkol sa inyong sinuluban ba nga, grabe na ka-sexy. Uy, sexy kayo mo dito sa bar. Niya, kasagarang customer ba yan ninyo, mga nga muso diya sa bar kay mga lalaki ba ya? Nahibaw ko. Wa mo ko'y laing choice. Oh. Nahunog ko sa kong pag-eskwela tungod kay grabe kayo kalisod sa mong kahimtang. Unya, ako mo ikamagwangan. Dagan kog manghod nga, nagsalig sa kong kita. Mauro masay dali, good. Mag-heels lang ko niya, char of stories mga customer. Bites na. Kwarta na dayon. Mausad. Eunice, kung manguyab ko ni mo, may chance ba ko? Tristan, kadali sad, uy. Sam si dugayan, uy. Nga nang day kung
di magkasinabot o magbuwag ba? Ako sa naman Tristan. Mag-usa naman kabuan nga nang uyab ko ni Eunice. Sige na sa tagkuyog-kuyog. Bagyapon ko tubag nga madawat gi kanimo. Tristan, ang tinuod. Nagkagusto na sad ko nimo. Sa sige na tugkuyog-kuyog. Komportable na kaayo ko. Nya, ningawan na sad ko nimo kung dili ta magkita. Tinuod? So, unsa man kita na? Yes, Tristan. Kita na. Yes! Yes! Uy, thank you. Thank you kay Eunice, ha. Saan ako nimo? Di ka magmahay nga. Gisugot gid ko nimo. Nak, maayo kay na uli karon din sa bahay. Kuan ma, magkuha lang ko sa kubang mga sinina, ma. Nak, dili pa ba gihapon ka mo bahalik din, Ma, alang una kong pugsa, ha. Naibaw bitaw ka mga di mi maigbuot sa kumahan. Galagot kaya pag ko niya masayang kibuhat yan mo. Tristan. Ay. Kailangan ko si mo pangupaw lang ka. Hindi na kay problema? Nga akong amahan lang ka. Galagot gini ay. Nga naman lang ga. Doon ang good siya kabit. Maglagot ko ng mga lalaki nga. Bisang pamilyado na. Minyo na pero magabit lang gayapon. Samtang ilang asawa, nagbaw gati Manila. Mumatag sayo, aramandaman sila silang pamahaw. Sadi pa silang moto silang trabuhan. Pero mo na lang ilang ibaw sana. Ngabit sila. Kupi ayoy. Tristan. Kadit lang ka ha. Tubagon na ako sa mama. Hello, ma? Nak, si Papa di mo. Ha? Nga ko ba? Kaya nga no, diyon sa namsaday kang papa ha? Mubiya na ko na siya nato, nak. Mutipo na siya siyang babae. Ma? Nagtabagi ko. At usundan si Papa di mo. Magpaabot ko di mo dinis bahay na kahapagdali. Kining, ma, hello? Hello? Langga, okay ra ka? Kining... Kadiyot lang ka, May nanawag, excuse una. Bisit gigang amahana ka na. Bisit. Ay. Langga. Langga? Dunay, emergency sa bahay ba? Kinahanglan akong mupauli. Mao ba? Abi mo ganahan kay kung mukuyog nimo aron may lailan ako imong pamilya pero doon naman sa kuy problema sa amo gud. Ay, sige lang Langga, sunod na lang. Okay ra ko. At iman na lang sa inyong problema, okay? Sige. Salamat Langga. Pasakyon na lang kang taxi. Tristan, anak. Dunay nakaingon ako nga mauna nga apartment ang giabangan ni Papa nimo para sa iyang babae. Manganong ni Anli pa man tao Nakasawa ko. Doon natay dakong katungod-tungod kay iyatang pamilya. Kung nagpakahilom ko sa mga unang higayon, karon dili na. Mahal ko ang inyong amahan, nak. Makita ko ganit ng babayhana. Bugnoon ko gina siya. Bagasag nahong da. Tristan, dali na. Atong sudlon. Lourdes? Tristan? Nga nung niya mo din Iyot sa ninyo pagtultol din Angay pa ba ng ipangutana? Han? Kinsa? Mauni? Mauni imong babae, ha? Maubang mo biyakan ako tungod kay mas bata na imong gipuli sa akong dapit? Kinuko. Marika! Itong bagat-tawa kay uwo si Palawan! Tugot ang naong! Unsa ba? Mauwaw tas mga silingan ng mga kita! Doon na pa na mo'y kauwaw, ha? Mga baga mong naong! Marika! Mamauli ka! Marika! Buhiin ko unsa ba? Wapag ko mahumana ng mga! Gusto na lang ka! Eunice? Ikaw mo ikabit sa kuman? Tristan!
Ka pa man, ha? Di ba ka magpiligap sa inyong edad? Nga nipatol ka man niya? Ha? Sponsor na ko siya. Si... Dugay na. Dili ko makabiyot niya tungkol kita ko kung problema sa bahay. Sukat ka na nag-maintain katambal si mama. Ano ko'y Papa Tristan? Mga ko'y laik choice. Kinahanglan kong bukayot. Bukayot sa dali nga paagi? Gamit ang ako, amahan? Tristan, kasaylo ako. Bahati ka. Nakalitan kay ko sa nito, Boron. Gabi ni mo nasakitan ko sa kulibawaan. Ako pag yung amahan. Magkalitan na ita, Eunice. Magkalitan na ita. Salamat na lang sa tanan. Tristan! Gisultihan ko nga kung papa bayan sa mong relasyon ni Eunice nga iyang kabit. Apan si mama, wa na lang ako sulti. Nasyak sad kayo siya sa iyang naibawan. Wa siya mag-expect. Nangaisip pa sa ilo ni mama og nako. O nakita na ko nga hinahinay nga nagbago nga akong amahan. Og bahin ni Eunice, wa na ko'y balita pa niya o gikalimtan ko lang siya sa hingpit. Dinin na nakutob. Daghang salamat. RNN. Mao ka mga higalang kaagi ni Tristan nga taga Talamban, Cebu, uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagulahan, Set You Free. Ang mong kaagi, gibada na doon sa radyo ni Jelly Haka, gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap, mga higala, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papara. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, Handimanan sa Kawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hangtod sa sanudi kayon, daghang salamat sa inyong pagpagya.